Muna nga wala pa man. Tas-taas na po ni. Kung mas ka na mo mag-ilis God. Siya mo tayo turun na ako. No, muna mga igsoon. Okay mga igsoon, dinilang guguto, bugdagan salamat sa iyong pagpaminaw. Ako kinihatag sa atong mahal nga magtutudlo, Divine Master Pope Ginito Gabuliabu. Araw na po klase. Dalihan na human, eh. So, katong mo graduate ron sa pagkabisyap, atong ordinasyon alas 12. Pila ni sila kabuok? Pila? Pila kabuok? 12. Kay ang ordinasyon ani sa 4 mga kardinal. Kita karon wala na ta sa kalendar ni Gregorio. Diyan na ta sa kalendar sa Ginoo gyud nga kalendar. Una nga pagsa-tagsa nato kinahanglan mangayo mo o kalendar diri ni Cardinal Rome. Kay siya akong gitugyanan ani pagpanghatag sa mga sako. Kana kung interesado mo sa kalendaryo sa Dios. Kay kaning gobyerno sa Dios wa dili ni magbis sa kalendar ni Gregorio. Sa kalendar ni ngayang binuhat. Kay pagguwaan ni dito sa Israel, ang Diyos kasupay sa kalendar. Nakaingon mo og kanang kalendar, gamay kay trabaho sa kalibutan. Dili. Kay bisan din his Pilipinas, kung kuhaon ang kalendar, di ta magkasinabot. Dili magama ang gobyerno kung walay kalendaryo. Lamang ang kalendar nga gikinabuhi tanan halos 100% sa mga Kristiyanos ang Gregorio gyud nga kalendar kay lagi una man sila nga nitungha sa kalibutan nga kaning Kristiyanos. Munang nakahigayon sila sa pagbuhat og kalendar o ang tanan nga mga naumol sa pagka-Kristiyano sunod nila na matuto na sa ilang kalendar. Munang nagkinabuhi ta sa kalendar nila. Bisan ang mga Protestante, Seventh-day Adventist, tanan nga mga born again Christian, bisan ang ilang doktrina against sa kaparean, against sa Katoliko, pero ang ilang kalendaryo, kalendar nga binuhat ni Gregorio. Ngano man, awa man sila'y kalibutan nga kanida ang Ginoo, dunay kalendar ang Diyos. Maunang ang atong pitsa 4 sa Adar natunong kani sa Gregorio o 30, no? Ha? 30. Unsa ang pitsa haron? 29. Dili. So 28 ron sa Gregorian. Sa ato 2. Kaya ako karon wala naman ko magkuan ng Gregorio. Hinaot no sa tanan gyud nga kaning paghawid nato sa pagkabisyap. Tangtangon nato una sa tanan. Pag-uho nato ang atong pagkatao. Mabitaw na nga akong gihatagan og valid and until ang inyong certificate aron mo expire na. Kay dunay bishop nga akong gi ordinahan dito sa Palaran
Palahubog mangyapon. Palahubog, manigarilyo, ay dili ni mahimo kay makahugaw ni sa imahe sa atong gisinggit. O dapat ang bisyap manindigan sa iyang pagtuo. Pero unsaon ninyo paghatag og kusog sa inyong pagtuo kung nahimo mong bisyap nya wa mo kasabot? Unsa inyong ipaglalaban sa inyong pagkabisyap? Manang ako usahay magpangulpa ako, matang no? Maghatag ta o certificate sa pagkabisyap, nakasabot pa kani sila nganong gigama nahimo silang bisyap. Basin unya pila ka adlaw, pila ka bulan, pila ka tuig, mabalitaan na lang nato nga wala na. Kay lagi wala man masabti ang doktrina sa atong grupo. Munang una sa tanan, adisir mo mudawat sa pagkabisyap, dapat nakasabot mo sa inyong barbana. 12 ni kabuok. O 12 sila kabuok karon. Ha? Si ama ba wala? Si Magkristo na diri. Pero apil, ingon magmabot mo gahapon. Oh. Asa ba? Ha? So dili kari. Na. Sige lang. Kay kuan man ni kani atong kuan man ni kanang apil pa panahon. Hello, ngano man ni? Mo daghuman. Hello. Ani man bunga tong buhat mga igsuon. Papil kana bang panahon na. Kay kaning pagguwa sa mga anak sa Dios pareha ni og karni kanang baboy nga nanganak o iyang mga bakti. Pagguwa ana pananglit ang baboy manganak og pulo ka buok bakti, magdungan ba ni nagguwa sa usa ka minuto? Puli-puli ginagawa na, puli-puli. Mao nga kaning mga anak sa Ginoo hinay-hinay ana na hinay-hinay. Sa pagkakaron ang atong istorya nga gisubay tuwa pa ta ni Abraham. Kay kaning atong panon dili ni pareha sa mga mobitaw na nga unsaon ninyo pagtanggol kung wala mo kasabot sa inyong pag-apil. Asa yung pagtanggol? Ipagtanggol man nato ang atong mang pangabugaduhan ni. Di man ni mahimo nga pariharat na sa uban nga wala tay kahibalo. Manang kani open ni. Kani atong pagsimba no? Study ni, eskwela ni, dili ni simba. Pareha sa uban nga puro ra kanta, pag humagkanta mensahe gamay, taud-taud kanta, dahil manghila. Dili ta na. Kung inyong nakita diri ganiha, ga-study ta diri oh. Ga-study ta, pero dili lang basta-basta ni ninyo maabot kay ang atong gitugka dinhi kadtong lisod kayo nga di gyud matuki sa mga pastor. Sama ganiha sa usa ka takna. Kinsaghan ninyo, no? Asa ka diri nga simbahan. Ang nagpahibalo ninyo nga kanang usa ka takna sa Dios 41 ka tuig ug 8 ka bulan. Asa ka ni? Usa ka relihiyon na ni. Naabay nagpahibalo ninyong mga pastor, mga pari, mga ministro nga kanang usa ka takna sa Ginoo 41 ka tuig ug 8 ka bulan. Naabay nagpahibalo? Wala.
Pero nahibalo sila nga kanang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig sa tao. Nahibalo na sila na. Wa po na sila kahibalo nga ang usa ka adlaw sa Ginoo napoy usa ka adlaw nga usa ra pud ka adlaw. Napoy usa ka adlaw nga usa ka tuig. Nahibalo sila nga ang usa ka adlaw usa ka libo ka tuig. Karon kay ato mang pangitaon katong iyang topic kaniya gingon nga muhari sa usa ka takna ang napulo ka sungay. Tanawan ninyo. Sampol. Ang gi-topic ganiha pulo ka hari o pulo ka sungay sa mapintas nga mananap. Pag litok gani natong mapintas nga mananap, ang naa kanang kumon nga pagtulon-an ani nga gitudlo sa mga tao. Kuan kuno na kanang sa mga Jehovah's Witness kanang muguan na sa dagat. Gani sa 70 ba na o sa Jehovah's Witness pa na nga dunay mananap hingguwa sa dagat 7 ka ulo diri. Dayon na po'y sungay diri hingguwa sa ilang ulo. Oh. Sa to pa gisabot nila nga literal nga mapintas nga mananap. Karon ang pangutana nato kanang mapintas nga mananap nga may pulo ka sungay, ang pulo ka sungay muhari man sa usa ka takna. Ingon man nga ang pulo ka sungay nga imong nakita sila mao ang napulo ka mga hari. Nabaday sungay nga mohari. Ala ko no, ayuha daw ninyo timbang-timbang kuno sa inyong hunahuna. Ang napulo ka buok sungay sa mapintas nga mananap sila mao ang napulo ka mga hari. Nabaday sungay nga mohari o sa maning klase sa sungay. Kung sungay ni siya nga literal nga sungay nga mohari, sa to pa kanang iyang giharian ang mga sungay po na. Asa man takakita ging harian nga lunlon sungay. O nya ang ila pong hari sungay. Wa man magama ng Ginoo og tao nga lunlon sungay. So unsa may buti pasabot ani? Pulo ka sungay. Gingon nga ang napulo ka buok sungay nga imong nakita kini sila mao ang napulo ka mga hari. Sa to papulo ka tao. Nakaingon ba mo kani nga atong topic gamay ni nga bahin sa atong kaluwasan niloy. Kay mo istot kani tag kaluwasan kanang perfect nga tinuod nga kamatuoran. Kinahanglan mahibalo ta kung unsa di nang pulo ka sungay, unsa di nang usa ka takna. Mo nang pastang lisura. Tanawan ninyo karon. Ang kadaghanan sa magsasangyaw. Kung mangutana ka kanus-a ang Ginoo mo balik, ang tubag ana walay nasayod sa adlaw ug sa takna. Mo ginay pumon nga tubag. Mao nga ang magsangyaw dito simbahan, ang gitun-an dito mga ebanghelyo, lingawon mo ana lingaw aron sa sunod nga Domingo mo balik na pud mo. Sunod Domingo mo balik na pud mo. Diri sa ato dili. Ang gitun-an diri nako, ang gihatag sa Ginoo dinhi nga tun-an mo. Wala ko suguas Ginoo nga tudluan ang mga tao aron mo balik. Kundi tudluan ang mga tao nga makasabot sa iyang tinago nga kaalam sa kalibutan. Kaya makasabot mo balik to. Pero kung ito kasabot, di na ito mabalik. Kaya mo ito kasabot. Parehaan ni karon. Usa katak na 41 katuig ug 8 ka bulan. Giyon sa nato paglukit Mr. Cardinal, asa to imong formulary? Unsa naman ni kawiris-wiris naman ni? Ngano ni siya, naunsa ni, nganong nalukit ni? Nganong nalukit na, nganong naibaluman ta? O niya, ang next na to,
nga pangutana, unsa na ini siya ka-importante sa atong kaluwasan? Unsa may connection ana sa atong kaluwasan nga kinahanglan man ta mahibalo? Ingon biya ni Kristo, ang kamatuoran mao'y maghatag ninyong kagawasan. Kung wa mo kahibalo anang usa ka takna, asa may kagawasan ninyo? Ha? Kung di mo kahibalo aning usa ka takna, di po mo kahibalo kung unsang takna mo balik ang Ginoo. Kung sinugo tas kalibutan, gikan tas Ginoo, wa ta di ta kahibalo anang takna nga kano sa mo balik, ay ka pakaulaw ra na. Munang timani ninyo ha. Ang magsasangyaw sa kalibutan, duha ra ka bahin. Dunay magsasangyaw nga ang iyang pagkamagsasangyaw pinaagi sa tawhanon nga pagtuon o pagtuki sa Biblia. Unsay ko ta ko ipasagot? Gibasa ang Biblia, then yang gihatagag huna-huna, then gisangyaw. Doon na po'y magsasangyaw nga ang iyang pagkamagsasangyaw pinaagi sa diktasyon sa Espiritu Santo. Unsay buot ipasabot? Ang iyang sangyaw dili sa iyang huna-huna kundi pinaagi sa dikta mo nang matod sa naisulat sa Juan 16:13. 16:13. Asa mo din tingog? Ano, sir? O ikaw naman dahil, sige basaha. Nalibog yung tingog. Sige. Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran. Oh. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Oh. Gisay nang kana? Ang pasalig diha sa naisulat, inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ning abot na ba? Wala pa. Adi wa pa'y kamatuoran. Kay inig-abot kuno ana usa patatudluan sa tibuok nga kamatuoran. So kanang mga pastor, mga pari o mga ministro, wag na sila'y kamatuoran kay kung moabot ang Espiritu, tuwa pa dito ang pagtudlo sa kamatuoran. Ayan, ingon na yung mga pandaot ning ako. Mao nga, gitudluan mo na ko, aron mo mahibalo kung asa ning kamatuoran karon. Kaya ang magkapailas kamatuoran nato manguto. O ganing gihatagan ta sa Ginoo og guna-huna sa labutan para makasabuta. Padayon. Kay siya, Oh. dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan. Hinunoa siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan kundili ang iyang madungog. Di sa to pa wala kay dili na takuto. Dili pwede nang asa man na mabasa, brad. Asa man na mabasa. Ang Espiritu Santo kung moabot na siya, ang iyang isulti dai nato kanang iyang madungog. Sa to pa ang iyang sangyaw dili lang kay naara sa sulod sa Bible, kundili nagbispod siya sa madungog sa amahan mo nang dunay diktasyon. Manong pagkalisod kayo ang kaluwasan, lisod kayo una sa tanan sa atong pagkaon. Kay kita karon ni ata kita kuno ang kamatayon sa tao kana ragong dautan. Mao ra guna. Kay wa man ta gigama sa Ginoo sa kalibutan nga gidesign sa kamatayon. Si Adan wala to buhata sa Dios para mamatay. Kay gipasidanan sa Dios si Adan siya makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga naa sa tanaman. Apan kanang bunga sa kahoy nga nag-ila sa mayt sa dautan, dili ka mukaon ni ana kay sa adlaw nga mukaon ka mamatay ka dayon. So ang kamatay ni Adan kadto ra mukaon siya sa kahoy nga nag-ila sa mayt sa dautan. Ang pangutana, gikaon ni Adan wala? Gikaon. So unsa may hitabo ni Adan?
mahibalo siya sa maayo, mahibalo po siya sa dautan. Kita kay kaliwat man tani Adan, kumusta man mo? Kahibalo mong maayo, kahibalo mong dautan o dili? Kahibalo no? Sa to pa kamo na tamulikay. Kung unsay makadaot o dili makadaot. Tama na dili? Ang tanan nga makadaot, di na siya maayo. Mao nga dinhi sa akong mga ginsakpan nga pila ra ka lugas, ako ginang gibalaod, bawal na to ang bitse. Bawal na to ang magic sarap. Bawal na to ang soft drink. Kaluis kino, na-stroke akong sako, panulya. Pero wa na mo ari, ay tigpa. Kay basta gani ang tao mo stroke, magsunod ang diabetes. Unya, resitaan mo sa doktor, ang dugo anak mo lapot. Ang imong heart maglisod, automatic na po, resitaan na po ka para sa imong kasing-kasing. Duha na imong tambal nga gimintin. Maingon na ka, uy, pinangga gikon doktor, nga naman, sa una o sa rekong imununhon, karon duha na. O niya, sa nadugay nimong inom, nadaot ang imong kidney, dagok na po kag doktor, tagaan na po kag ikatulong resita, tulo na imong imnon. Pinangga gikon doktor, kay sa una usa na himong duha karon tulo na gyud. Wa mo kahibalo, padulong na daytos complicated. Unsa may solve ani? Ay pagpungutanan ako sa Ginoo na. Matud pa niya siya, ang everlasting life istadihan. Di istadihan na to. Diya, istadihan man na. Labay man yung tingog. Simple ra kayo. Ako yung ikagarantor nga natay everlasting life. Basta matuo ta. Kuhaa ang tanang dautan. Ingon ang Ginoo, ayaw pagbutang og sala sa imong lamisa. Usa may sala, may sala. Kuyawan ko, usa may sala yan. Sus ka na maning makaon. Nga makadaot sa atong lawas, sala man day na. Unsa may garbo sa tao karon? Di gid pwede way soft drink. Anong nangamatay na sila rin? Eh siya nga, ang tanang butang gihinluan na. Urit man, makaon na tanan. Kaon ganing putiti. Kana ganing usay nga ng halas nga dupong, kano na ganing naron. Ikambrak, kano na. Basta di lang makamatay. Pero makamatay gani, makadaot gani, ayaw na kana, kay wala kay everlasting life yan. Gahapa mi diha sa Domingo kay ang akong gitudlo nila, ayaw mo pangayog bahandi. Ayaw. Kay masuko ang Diyos ug inyo ng pangayoon. Kay ihatag ra na. Kay bisan pa kung saon ninyo paningkamot dinha ug di mo tabangas Ginoo, zero gyud mo kanunay. O gani nga nasuko ang Ginoo ditong Nabucodonosor. Kay huna-huna sa ni Nabucodonosor nadato siya. Tungod sa iyang kaugalingong paningkamot. Huna-huna niya. O wa ko maningkamot, naingon ani baday ko. Dili man. Pagsulti niya nga, dili ba kaning dakong Babylonia gitukod ni pinagi sa akong gahom? Sa to pa sa iyang puso? Sa to pa sa iyang paningkamot? Walay Ginoo. Tagat ng tingog. And then, karong arasa, ang gingharian may bulag kanimo. Ngano na, naingon anaman, na insulto ang Diyos. Kaysa iyang pagpaningkamot, wala giapil ang Ginoo yung nahuna, na iabot to siya hang kinabuhi, tungod sa iyang paningkamot, wa siya kahibalungaw, kuhaan kag kusog, wa kay mahimo. Asa to itong topic kanyang nabiyan? Kadtong? Hapa ko diha. Bantay mo kay kani mabung utok na ko perti daghan nagisulti niya ang oras gamay na lang. Munang malimtan na to. Gahapa mi kay ako man silang gisugo nga ipapangayo ng kinabuhing walay katapusan. Bantay mo. Sa doktrina karon sa mga sikta, dunay kinabuhing walay katapusan human mamatay. Mo na ilang pagtulunan. Kanang gitawag nila life
Ang sa to? Life after death. Si Pablo mo kayo nagsulti na. Mapasol pa rin nato ng hisulat mo na. Pero ang ilang paglaom na pakyas, unsa mang laom mga napakyas, gatuo to sila nga si Kristo mo balik, maabtan silang buhi. Mao ganing ingon siya nga, og kitang mga buhi nga nahabilin, pagkasakaon, buti pasabot kung inyong hatagag kinabuhi ng sultian ni Pablo, naglaom sila nga maabtan ni Kristo pagbalik nga, mga buhi sila. Sao po mo gabasa nga. Gibasa ninyo, basa raman po. Kuha man ninyo, tagay huna-huna ang inyong gibasa nga, sila ang naglaom nga maabtan sila nga buhi. Insya, kitang mga buhi nga nahabilin, pag ingon niya kita dayan eh. Kita o sila? Sila to, kay pag ingon niya kita, dili man kita ikatubang niya. Kadtumang mga katuon, hintuon niya mga Kristohanon, mga Kristiyanos, nakangker sa ilang pagsangyaw, mo to'y giingon niya kita, katong diya siya katubangan. Buti pasabot, ang unang magtotoo ni Kristo, naglaom nga maabtan sila nga buhi si Kristo mo balik. Maabtan po sila nga buhi sila balikat. Pero ang kumusta o nato, napabay buhi nila. Wana, o di pakyas tong paglauman. Kay waman sila kay balo nga si Kristo na mo balik sa ikatulong adlaw. Unya ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. That's why doon na pa'y 2,000 years na itong palabyon. Muna ang ako silang giingnan. Ayaw mo pangayog bahandi? Ayaw mo pangayog kadatuan? Ayaw? Pangayuan ninyo ang kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon, kining lawasan nato, mo ni atong mo ni luwason. Ay mo ni malipay. O sa may kalipay ang inyong imagination nito, na sa Facebook nga, murag mga kalag, nang gidalag tarutot. Nakabantay mo sa Facebook? Nga nagsige siya sangyaw, ni kalit lang kahulog tong yahan sa nina. Then ni kalit lang sigan, wala pa lang dito. Ang uban na to, gabasag Bible, nakatagak ang purol. Pero ang brief, wag na pilong katagak, karsunis ra. Kaya layan po itong inong ay brief. Dayon ni sakag langit. Pag-abot ito na, dayon dito si Jesucristo, galingkod. Dayon to, pitig basaog. Sana? Bible. Basa. Nahisulat man diha nga, bisan kinsa nga ngalan, nga wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi, siya usab itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Hanapoy gyud nana patli. Unya moadto din siya sa langit ana, sulod tong hagdan nga panganod nga di na makita. Dayon no say kalipay nyo dito. Magsige ra tag pingit dito. Sige, imagine ko na ninyo. Nga ang kinabuhi atong gipakita, murag kinabuhi multo. Dili na mao. Kaning lawas na to, wala ni buhata sa Ginoo aron mamatay. Pero tungod lagi sa pagsulod sa sala, pinaagi ni Adan ug ni Eva, nihulat ang Dios og 7,000 ka tuig. Sa ika-7,000 ka tuig, dito mo balik kanang kinabuhi nga walay katapusan, nga dito ni Adan, samtang si Adan wala pa makasala. Munang paghapa na mo diha, paghapa, ako silang gingnan, pangayo mo og everlasting life. Ugma Domingo, abot lang og maghapa ka. Ay lain po kayo nang maghapa ka, na nanindog dito, murag kagiripirihan nila. Dili ko kay mapastos mo niya ang Ginoo. Sa sunod na lang dayon nga Domingo, kung tinuod mong hintuo, buhatan na ninyo sa inyong balay. Pwede sa sulod, pwede sa gawas. Kaya ang kinabuhing dayon, atong lawas mo'y hatagan. Paghapa na ko, pagkagabi, kanang Ginoo ni kamang sa untian, muraga kulog. Diri. And siya, ang everlasting life, naara sa batasan sa tao. Naara na sa itong batasan, kaya ito kunong i-check.
Nabas atong batasan. Ingon ang Ginoo. Higugmaon mo ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Batasan din eh. Batasan. Ingon ang Ginoo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magahataas ang imong kinabuhi. Batasan dili. Batasan. Naaras batasan. Ingon ang Ginoo. Ingon ang Ginoo. Dumuol kamo karon usahan ta paghusay. Bisan unsa kapula sa imong sala pution ingon sa nibi. Bisan sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Kung kondisyon na. Asa mabasa ni? Isayas 1:18-19 hangtod sa 20. Kung kamo mubuot o magmatinumanon ang maayo sa yuta mo'y inyong pagkakanon. Gitagaan din tas Ginoo huna-huna sa pag-ila sa maayo o sa pag-ila sa daotan. Ang maayo ray ipakaon, ang daotan ipalabay. Sa simple kayong pangutana, kanang soft drink ba makaayo sa lawas? Di yun. Mo-create na siya diabetes. Nga naman, inani magod. Kaning atong kanon, labi naghumay. Pag-abot ana sa atong istama, tungol, ang atong binisayon, tungol man na. Mubulak na dito, pag-abot magbulak na, mao nga dunay abdo ta, di pwede gulay abdo. Ug na magani abdo, di nakakaon og mga gahi karne, kay wala na may mubuga dito, aron ikontrol tong bula sa atong lawa, sa sulod sa imong tungol. Unsa may tuyo ato aron magaling sa atong tungol. Mahimo dayon to siyang glucose. Musulod to sa small intestine. Pag abot na sa small intestine, tamis man na kaistanan. Labi na gyud og kaon kag luto, pag humani mo upay pagka kaning unsay ngana ng ice cream. Pag humani mo kay ang ice cream gitamayan pa Ginoo ko. Perti ng tamis gitamayan pa. Unya pag humagtaw is kaning unsay ngana ng ice cream, ang gilimhugmog soft drink. Isay nang gana. Pag humagaw ka ice cream, ang gialimugmog soft drink. Kada adlaw nimo na ingon. Unsa man day metabo na? Kay tamis man na dito sa atong small intestine mo nang gibutangan ta sa Ginoo pancreas. Unsa may trabaho sa pancreas? Mubumpa na dito og insulin aron i-balance ang iyang katamis. Pagkahuman na suyo po na sa bilay. Unsa man ang gitawag og bilay? Kanang bilay kani, kanang murag sa lupin nga gahawid sa tinae. Munay bilay. Munay muhigop sa atong gikaon dito. Pagkahuman ana, muipo na sa atong dugo. Dadon na sa atong dugo dito sa mga cells, motoy mahimong nutrients. Pero katong dili madawat sa cells, mahimo to siyang creatinine. Ang sunod ng creatinine, lason sa atong lawas. Mao nga, at imanin ninyo kay kani atong pag-study, not only nga Bible ra, study tag science. Kay kaning Bible, mathematics ni. Dili kay puro na nito mathematics tanawa. Ang Bible is a solving problem. Pag-inos Ginoo, usa ka panahon, mga panahon og tunga sa usa ka panahon. Di solving problem. Nakaingon man sila og sayon ra kay ning kaluwasan. Sayon ra basta kay mutuo ta og mutuman ta. Kay ang luwason kanimang physical natong lawas. Di mo mutuo ni paitan gid mo sa akong mensahe kay wa may lami gid kanon ng tinulag way masig sarap. Mo nang diri in taon nang gitula mig manok gabi
Unod ray gikaon sa bawa na higop kay wa may lami kayo kay usaon way bitsin, way tuyo, way magic sarap. Ugma mag-ihaw ta og baka o karniro. Wa gyapon ay tuyo, wa nay bitsin, wa nay magic sarap. Adi na mo. Wa man ay lami. Pero ang giluwas nako ninyo ang inyong lawas. Mga tugong hunahunahon sa mga labot na po ninyo ko. Pero tungod kay tahas mo nako ni. Di man ni pwede nga di na ako ipahibalo ninyo. Ako yung ipahibalo. Mo bitaw nga ako, di kami kumukha og pinirito. Kanang pinirito nga isda, kanang mantika, nakaingon mo kung sa epekto ana, stroke na. Ngano man. Sige, pagbutang mo tubig tunga sa baso, patuluin ninyong idibol. Tanawa ang idibol, mulugdang o mulutaw? Mulutaw. Karon kanina itong lawas, tubig ni ug dugo, tubig ni. 98% ani, tubig sa atong lawas. Pagkaon ni mos mantika, sige kaw mantika, sige kaw mantika. Mulutaw man lagi ng mantika, muna mo saka sa utok. Pagsaka sa utok, mubara. Pagbara anak, stroke din ang resulta. Pili lang, thrombotic stroke, hemorrhagic stroke, o katong usa. O. Unsa? Embolic stroke. Atong niputo. Trombo meaning bara. Ari na ani mo bara ni o kani ko gata kani. Kay mo man i-supply dito sa atong kuan kaning frontal lobe. Kani ko gata. Dito ni sa atong frontal lobe kay kani atong utok tulo ni kabahin. Frontal lobe, temporal lobe ug brainstem. Occipital, diri ng occipital lobe, tingkoy. Occipital lobe. Unya, kaning atong utok, gibahin ni duha sa Ginoo. Right hemisphere o left hemisphere. Ang right hemisphere control the right side of the body and the left hemisphere control the right side of the body. Ang left ga-control sa right, unya ang right ga-control sa left. Munang ang gusto na ko sa mga preacher, dili lang kay Bible ra. Appeal ta sa science. Tanon. Kaya di man ka mahimong labaw sa tanang mga preacher kung Koto Bracades Kapitulo versikulo. Kanya di pa gid palupay ginog kami ray tinuod. Ya, kapitulo versikulo ra. Ayun rin, awalay laing kami ra. Kamura day maluwas brado. Kano sa balik si Kristo? Away na sayot. Luuya. Sila ra kuno'y maluwas pero pangutano nimo kano sa mobalik ang Ginoo, walay na sayod. Noon sa mana. Sinugo kas Ginoo brad, sinugo. Kasi kasugo nimo para mahimo kang magsasangyaw ang Ginoo. Kano sa mobalik ang Ginoo, walay na sayod. Ginoo ko. Ginoo kasugo nimo wa na sayod. Dili mao na yung gingon nga. Sa bakbak ra to niya Ginoo ang gasugo. Pero ako maninganti ninyo. Tuanan mo na ko sa exact time sa pagbuwa ni Kristo. Sa mga nito, dili kay maguwa si Kristo, wala mo to, batuon man siya dito. Ang pagbuwa ni Kristo karon kaalam. Sa una ni guwa siya sa magic, power, kanang piang, kanang bakul, kayo niya, tindog na. Kanang si Lazaro yang gibanhaw, nabuhi, pero kato rapod. Mura po to. Sa tanak na namatay si Lazaro ron nga yang gibuhatan na tungod sa iyang gugma ni Marta. Tungod sa katarong ni Marta. Katong babaeng namatay, wala, magadaot pa man to, talita kumi. Ngayon siya na, talita kumi. Bumangon ka. Gadaot pa man to. Muna,
So, naata sa everlasting life atong topic. Kung dili man gani makadawat og everlasting life, bisag tagaan na lang mo 200 ang edad, malipay na dagway mo. Kaya namin nangayo na ko to sa Amerika. Master, kung di man ko makadawat og everlasting life, bisag 300 lang akong edad. Ipadad-an ako atong nag-edad og 60 nga agmuta ning abot na diri dapit. Unya napisok ang mata. Sa ayaw lang po yung tao ni. Wa man paghihapoy pulos. Buhi ka, galingkod ka sa katabi-tabi yung mong nagakurog-kurog na. Wa gihapoy ayo to. Buhi man tuod ta, i-display ta dito, pero mura na lang tag-popcorn gibutang atong karsada. Gusto na ko nga buhi nga atong lawas, dako tag edad. Ang atong lawas, still nga pusgan. Kay mo na'y pasalig sa Ginoo atong basahon sa Job 33:25. Asa man to? Ako na lang dugay man ni akong akong kuan ani, akong anong sa ni. Kani akong kardinal. O sige, basa. Job 33:25. Ang iyang unod mabago labi kay sa unod sa bata. Siya mahabalik sa mga adlaw sa iyang pagkabata. Ang iyang unod, ang Diyos kasulti, ang iyang unod mabago kaysa unod sa bata. Ito pa, mula po pagit sa unod sa bata. Siya mahibalik sa mga adlaw sa iyang pagkabatan. Kasi kasulti ani, ang Diyos, mungutana ko ninyo, tinuod ni dili. Mutuot ana dili. Hindi ta mutuo, mundang na tanang gawas na ta. Hindi man tangtuan ang nisulat. Ang Diyos kasulti, siya ako maningi pangayos, Ginoo. And siya, tinuod man na, pero walay kabutangan. And siya, tinuod man na, pero walay kabutangan. Amura siya, gapaklay ba? Galanggaw sa kubangan. Tinuod man na, pero walay kabutangan. Eh di man na, basta-basta ibutang. O tao. Munang, ang Ginoo karon murag nang inhas. Una ka na ako singgi sa radyo, tinuod gina. Why pugong-pugong gina siya. Pero sa matuo lang, sa mudawat lang. Nung nandun ay formula. O sa'y formula, atong likayan ang tanan nga pagkaon nga makahugaw sa atong dugo. Kay ang atong dugo mao ang atong kinabuhi. Blood is life, matod pa sa mga doktor. So, speaking of everlasting life, involve ang dugo. Kay ang dugo mao ang atong kinabuhi. Undang mo ng sundri. Undang mo. Ako, sige ko kakita niyo sa Facebook. Gusto na po. Soft drink. Doon na may kaigso ni undang ang soft drink. Si tuwa sa kakita, karon ni patanon man. Taas naman nag-edad. Pero ni patanon kani undang sa tanan ng pagkaon. Di na gani mo kaw karni. Pero ang Ginoo kasultihan siya, ang karne dili makadaot. Ang makadaot ka ng tambok. Mao nga kanang atong bata, inigihaw ka na, waan nagtambok ka na. Sumala sa sugo sa Ginoo. Atong basahon. Ay dili makaon ng tambok. Ipasugpa sa kalayo. Aron nga dili makaon ng tambok. Kay kanang tambok ana, maoy makadaot. Kay musakon na sa atong dugo. Maglatab-latab ang atong dugo. Gadagan ang atong dugo sa atong lawas. Nga dunay mga imbulay. Dunay imbulos, dunay imbulay. Mubara to sa atong brain. Dito, mubara na. Pagbara na, mubanhod ang lawas nimo, mubanhod nimong batiis. Diri, mubugat na nimong lawas. Diha. Kay para dito, pagbara dito, ang atong utok, mudiman og dugo. Pag diman og dugo ana, dili ka supply. Tungod kay dunay bara. O sa may mahitabo, ubos ang level sa oxygen. Pag ubos sa level sa oxygen, mao na nga
maestro ang tao. Mintras karon nga di pa ulahi ang tanan. Likay kita, bahala na ako. Bahala na ako. Maniwang. Bahalag maniwang. Kaya mag-unsa man ang tambok niya, diabetes to. Naputol tong kulamoy. O may laing formulas, doktor, putlon mo na. Tanawan ninyo, ang numero 1 nga mutabang nga ang atong dugo mahimo massage. Pero dili po itong massage nga patak-taka. Everything, dunay ron. Di po itong massage, ang Ginoo, akong tambiyaan ng massage. Nga mga Ginoo nga, ang massage, numero 1 makaluwas. Nga naman, tanawa ha. Kung ang tao gani, tuan na sa 16 below ang percent sa iyang kidney. 16 below ha? 16 below na ganina. Huyaw na kayong tao na. Kay duha na lay pilian ana sa doktor. Kidney transplant or dialysis. Mo na lang na. Karon kaning transplant mahal kay ng kidney. Purting mahal na. Wata kay balo og milyon baka na. Way labot sa pagpakabit. Unya gamay ra ang mikuha ana tungod kay kanang kidney transplant pwede nga dili magamit ang kidney kay kinahanglan man mumatch tong kidney nimo nga gitangtang ug ang kidney nimo gipalit. Ay ang buhaton ng doktor operahan. Unya katong imong kidney, katong ugat ana putlon to, isumpay tong kidney nga iyang gipalit, nga imong gipalit, isumpay to. Dayon hulaton tong 6 ka bulan. Pag abot sa 6 ka bulan, tan-aw na putos doktor og niulat ba? Sa to pa og niulat, twin side to sila. Kuhaon tong imong kidney nga original ug ipulit tong kidney nga imong gipalit. Pero kung after 6 months nalata tong sinumpayan, kuhaon tong kidney nga imong gipalit, onya katong imong kidney nga original ibalik na tos doktor. Ang pangutana karon, wa ba to'y bayad? Bayad to tanan. Ang kidney nga imong gipalit, lata na to, bayad hapon ka to. Which ang tanan. Mao nga daghang ni adapt sa dialysis. Pero nga naman, kung ang tao i-dialysis, ang padulngan mamatay na yun. Unsa may hinungdan, ingin ani na. Kamong tanan tingali nahibalo nga kaning atong ugat dunay buho sa tunga ani. Mao gani nga kanang dagom sa dextrose dunay buho ng iyang dagom. Pag inject ana didto kinahanglan mo takdo kadtong buho sa dagom ngadto sa buho sa ugat kay kung dili muhubag ni. Muhubag mo nang ibton to sa doktor, there is another tisok na puto nga kanang mutakdo dito siya aron di ni muhubag. Mao na pray pa na to nga kaning atong ugat dunay buho. Dito mo agi ng dugo. Karon kay sige lagi mo kaon anang pinereto, soft drinks, baboy, maputing tambuka. Nadugay na mahugaw ang imong dugo. Pagkahugaw sa imong dugo, kadtong imong inner wall kay duha man kasapaw ni atong ugat, inner wall ug outer. Kanang inner wall na to napuno ni sa lumot. Nilumot tanawan niyo ng suba nga hugaw, di ba ang bato napunog lumot. Nilumot. Karon ang himuon sa doktor, kuhaon tong imong dugo, i-process to dito sa kaning makina nga mosala ato. Pero ibalik ra pud tog sulod sa ugat nga wala mahinlo, mao nga after 2 days, 3 days hugaw na pud to. Mao nga ang doktor mo di man ginag 2 to 3 times a week dialysis. Hurot imong kwarta. Ngano man nga nahurot man ang kwarta atong basahon.
sa asa mabasa? Asa mabasa? Uy, saan? Wala na may media size 14. Sige, basa. Medias size 14. Paspas. Kay, hapit na. Nya, atong paniod to diha, kumusta? Ora ni mensahe nga gamisa hasta paniod to iapil. Migyas Kapitulo 6, versikulo 14. Sige. Magakaon ikaw, apan dili ka matagbaw, Oh. o ang imong pagpaubos ana sa imong kinataliwad-an, o ikaw magatipi, apan dili ka makatigom, o katong imong matigom, igahatag ko sa espada. Kita mo? Silot. Sabta ninyo, magakaon ikaw apan dili ka matagbaw. Di yun matagbaw kay sige magpangita. Kaon taglami kay dire sa patak ng mga soft drink, mga ice cream. Busog, pagkaugma lami na po. Kaon na po, blak-blak yun. Pagkasok lami na po. Mao nga matod pa dire, magakaon ikaw apan dili ka matagbaw. Og ang imong pagpaubos anha sa imong kinataliran dili kaabot sa Ginoo. Og ikaw magatipid apan dili ka makatigom. Magatipid apan dili ka makatigom. Og kadtong imong matigom igahatag ko sa espada. Nakatigom to ta, padadaan mo ka kidney failure. Orot sa doktor. Ay 3 times a week man dayo. Kung sa hinungdan, kaon nga dili makatagbaw. Munang kining ako, kinasing-kasing raning tambag. Labi na sa mga baguhay, daghan mga baguhay diri. Og mutuo, maayo, di mutuo, wa ko'y mahimo. Undangin ninyo. Adisir mo mukaon sa inyong lamisa, tanawa ninyo, wala pa'y pwede makadaot sa sulod sa inyong lawas. Ay ingon man Ginoo, ayaw pagbutang og sala sa imong lamisa. Sa una mo kaon kog kanang isda nga pulang iko. Aper tintula na mo ana diri. Ingon man Ginoo, kanang nagkaon ana. Nagkaon og lungon. Undang dayon may. Kaon ni anang di ka mo kog sigarilyo. Kaya di na siya tilubon, pero lami kay nagpinirito. O niya ang bulat, anak ako pagin ampay, kanang gitawag ko, goodbye. Okay. Purting lami akin ng bulara. Oh? Sus kung lami agin, kadaghan yung luto mahurot. Pastilan, kaya di magiging pagkaos Ginoo. Di na kumukaon. Dito na kuspulag ikog, mauro man na silang klase ha. Ilan mo kus Ginoo diha? Diri, sige na gumigtula diri. Kay mudas ang natris dapitan pagkin daghan naman nalapas kayo ga sidlak kung matas kalabas. Ningon ang Ginoo, kanang magkaon ana, nagkaon og lungon, bisos. Pag matan mo pagkabuntag, ko undang mo palit ha, undang. Ay sa mo palit ana, hantod karon wa na man ni palit. Kay kanang Ginoo mo badlong nako. Ako may badlongon. Pag badlong nako, mo nang mupambit ko ninyo. Ug mutuo maayo og dili awa kinahimon. Kinabuhi mo na ninyo. Abisan pa inigawas niyo kada minuto soft drink ko na. Sige. Kamu ra may mag-anto sa di man ako. Share na siya ko. Ako lang ning gipahibalo. Kaya ako sa una di ko mo kaon og why soft drink. Munang gamahay-mahay ko. Gusto nila nday no. Wa mo ko istoryahin sa unas bata pa ko. Karon naman ako istoryahin nga pintilhan ng soft drink na inom. Sabi ninyo kung sa'yo paborito na kong soft drink. Mountain Dew. Huwag ka ng Royal. Kay ka ng 7-Up. Adili ko na kay 7 niya up man. Oh.
Royal, paborito kaya ako na kay. Akong nahuna lagi mild ra. Basta Mountain Dew lami kayo. Kanang mukaon ko ron diha. Ay, bisan pagkaon sa gawas gali kay ko. Restaurant. Kanang restaurant ko. Makakaon ta dito kanang mga nilatan nilang baka. Bubuan nag-usa ka. Bulsita kasi ang bitsin. Gidug mo patong yung bubuan ba na og pastilan mo to'y musulod sa tong lawas. Dili ta madaot ana. Ha? Sa inyo huna-huna madaot dili? Madaot. Unsaon nato karon? Mo nang ipahibalo na tas Ginoo kay gitagaan ta sa duha ka matang sa una-una. Pag ila sa maayo o pag ila sa daotan. Makahibalo ta makadaot ni, makahibalo ta makaayo ni. Pag abot sa panahon nga magdaot ka to sa ospital, pirti pa kayo tabang. Pero ang Ginoo nagtan-aw di gid mo tabang. Sa inyo huna-huna ang Ginoo wala makakita nang gitabang. Pirting pam sa doktor, pam payo, apas kiti ang mabuhi. Ako gipakita ko sa Ginoo, ang Ginoo galing ko na. Gitabang diri siyang luyotong tao. Pirting sikik, pirting hilak sa mga nagtabang, pero ang Ginoo murag bungol. Murag wala kadungog ang Ginoo. Kay galang taon ko ana. Kay sa una kanang muhigda ko bisag asa ang Ginoo, mutapat man akong lingkod. Katrin ako ni, diya siya mo lingkod ana. Talikod ana, murag gabantay siya. Madungog mabasa ba nato sa Bible nga dili madungog na ang Ginoo, di kadungog? Basa. Ato kunong basahon Isayas. Sige kuno. Isayas kapitulo 59 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ania karon ang kamot ni Kristo wala pamubi aron kini dili makaluwas. Ni pabukaton ang iyang igdulungo aron kini dili makadungog. 2. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios. O ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Sa man na ron. Alam na inyong mong tumutumo na ko na. Nga nakakita mo ko ng gitabang ng tao, pirting tabang. Sus, Ginoong tabang na. Ya ang nagialiro nang gidala pag yung Bible. Lord, gakanta. Lord Jesus, Lord. Sus, muragwa kadungo. Kaya kung katanaw ko na, dama ko siyang kilid. Katanaw mo ko niya. Katinabangay na. Pastilan yung Ginoo. Kuan man day, aning pato man day nagkasing-kasing. Dili gyud manuoy, basta nakasala na kanya. Muna nga, ingon siya diri, wala na mubo ni akong kamot para di ko katabang. Di sa to pa makatabang siya anytime. Wala ko nabuta aron di ko kakita. Di nakakita siya diha. Wala po na sampungi akong dalunggan aron di ko kadungog. Pero ang inyong mga sala mo'y nakapa bungol kanako aron dili ko kadungog. Asa man tayo nahimong sala sa makakon. Kay ang atong lawas gusto sa Ginoo nga luwason, pero unsaon kita may di mo sukot. Perti natong inampo sa Ginoo, Ginoo, tagay ko kinabuhi nga walay katapusan, luwas ako Ginoo. Unya ang pagluwas sa Ginoo kay kani may luwason. At tumanggit sila atong life after death nga mamatay usap maluwas. Nya papilion mo sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, karon ni anaman ko mamili mo life after death o everlasting life kanina asa inyong pilion. Kani gyud. Pero mingon mo nga adto ko sa life after death anak. Wa tay mahimo. Namo, ha? May nagtinuod nga ug mamatay na mubalik kung namatay. Why problema na? Kaya ang problema, ug di na to kabalik. No? Pero abi ninyo mga igsoon, sa tinuod lang mutuumog sa dili, ang luwason kanigin atong lawas. Kanigyon atong lawas. Kay si Kristo hari sa mga buhi.
dili hari sa mga patay. Ang Diyos, Diyos sa mga buhi, dili Diyos sa mga patay. Atong basahon sa Matthew 20:32. 22:32. Sige. Hello. Mateo Kapitulo 22, versikulo 32. Ako mao ang Dios ni Abraham, o ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Siya dili Dios sa mga patay, kun dili sa mga buhi. Saon man na. Ay muhari man ang Diyos diri nato. Mao nga, una na itong disiplinahon ang atong kaugalingon sa unsang paagi, sa pagkaon. Kay ang kinabuhi mao ang atong dugo. Hapit na ang oras sa mga bisyap. Ha? Ha? Oh, sa man naka-sit up ni? 15 minutes. Ikaw sa diri? Sige, kay aron makuan. Ha? Butangag haning na. 12 ni sila kabuok. So magkuan sa ta. Magkatusang halad na magkanta sa ta. Then pag after sila. Ha? Quarter pa. Wala man ang sinso. Kuani, nagputi daan. Ha? Pwede to. Pwede diha. So tana, katong mga bishop nga graduate karon. Nanglan nga kamaugid mo sa ato ang husay. Kay pangutan-on man mo. Bishop gisa na mag-bishop. Kanang bishop pertinda ko ang rang kuna. Dili basta-basta ng bishop. Kay sitan sa kardinal. Kanang kardinal dinhis Pilipinas. Usaray kardinal diri sa Katoliko. Si Kardinal Tagli. Kung tali. Tagli dahil. Dayon, bishop ni nadaghan kayo. Sige. Ha? Sige. Okay, malihog, manindog ang tanan para sa atong kanta sa halad. Bisan ang tanang mga butan, ikaw, O Ginoo, ang among amahal. Matamis kauyamo, ikaw ang among kabayan. Lamdawin sa manuhay ang among pagpagalan.
itulungan dalan sa kamatuoran. Ginoong Diyos, kami naghalataniyo, ikan sa among nadawat nga panalangin. Salamat, O Ginoo, sa iyong panalangin. Isaad ko, O Diyos na mahal, nga ang iyong kaalaoran tulunganon o mga sugo sa aming kasing-kasing. Kini magahari, inihalat ko, O Diyos na mahal. Bukti kanoy o kaluwasan, kay maoy akong kalipay. O Diyos na mahal, isaad ko, O Diyos na mahal, nga ang imong kapanauran tulunganon o mga sugo sa aming kasing-kasing. Kini magahari, inihalat ko, O Diyos na mahal. Bukti kaloy o kaluwasan, kay maoy akong kalipay. O Diyos na mahal, kay maoy akong kalipay. O Diyos na mahal. Okay? So, we have 7 minutes remaining. Diri. Diri. Diri ang ulo. Kaya dito ang unom-unom. Kuhan lang ng bangko. Teras kamay. Ang kuhan dito. Balik ko sa bill. Pag bill na to, usap mo matindog. 3 minutes ulit, 3 minutes. Ang inyong pangayuon karon,
Ginoo. Usahay pa kayo